at muduwa sa patapos nakit ang tagdadami. Lala. Saan ka nag-isip? Muduwa. Muduwa. Saan mo doon? Saysayaw. Pili, makakabot. Pilit ang lubot dada ko no. Saan sayaw? Nari ka sayaw ang lingkod. Saan sayaw? Barang. Bak. Nanana ka? Oh. Ano? Oo, sayaw ka. Tuni. Sayaw ko na makiat, yung barong. Sa pagsayaw? Ha? Dili. Jumbi. Bata-bata na gugisayaw. For today's video mga kat, magkuhan mi. Mag-story may kuhan sa aero. Oh, sorry. Kanang mag-ispat kanang party sa aero, papaisugay sa aero mga kat. Nama aero niya. Nama iro. Iro. Eh, may tao mga kat, kanang kupat ka nasod ba yan? Nag-contest na paisugay sa aero, apil ato nasod. Sige mga kat. Awa kong kili. Hindi ka dito. Sige mga kat. Oh, sige. Contest nag-paisugay sa aero. Kanang. Dahil kuhan ba? Itong aero ba? Iro na yung buang. Ang kuhan mga kat, kanang ang Amerika, US, Japan, Australia ug Philippines. Nagkuhan sila mga kat. Kuhan. US, Australia, Japan ug Philippines nag-contest silang paisugay silang iro. Philippines ito Yan Australia, US ug Japan. Contest lang kinsay pinakaisog og iro. Kisa man na Tama to, ni kuhan kanang ni ana din ang iro sa kuhan. Una Australia. Tama to, buwa ng iro sa Australia. Buwa ng iro sa Australia. Buwa ko kasi iro. Ano bro? Tahu nagan di misugas iro. Ano? Kana iro. Di sugan nagan ang tao. Moto. Sus, ana. Gamay lang kinabiling tao sa stage kun nan-aw ning sugas iro ana. Iro sa Australia. Moto, ana dakog ng Australia ni ang mga tao na tigis luka kay ako ng iro Moto, iro sa Japan. Iro sa Japan ba? To buwa ng iro sa Japan. Ako ito, ano? Sigap, pinig matag, ano? Ano? Mga tao, sabi niyo kuya, naglayat doon sa likuran ng mga tao kay. Sabi, isog, taong irwa, eros Japan, dako kay sigap, juging mata, dako kaya, gana. Mga to, wana, daog doon Japan, na ilopay Australia, mga to, pag ingon, iro sa US, ako ay ano nagyan mga kiyat murag daog yung US mga kiyat kay dapat ko agad ako pa sa Eros Japan sa Australia ano ako yun ana sa Eros sa US oh naku kayo walang dragon kaya kwan man ta mga ako pa sa Eros sa kan oh gamay Australia o Japan gamay ra na Eros mo to pagkuan na pagkuan kay naglingi sila nimo kay dako kayo mo to Lucas mga tao ano man pagtawag pagkuan kay daog ng daog ng US daog ng US kay dako ng ilang iro isog po kayo tawag ng Philippines iro sa Philippines dire iro to mo to pag tawag na iro sa Philippines atong tag-iya sa iro gadag sa ako asa mang iro sa Philippines mo to pag anang tao lakaw pa dong states tunga states gadag sa ako pag na iro sa Philippines iya pag iyang giyabo ang sud sa ako pag giyabo na iro dapat kistanan nga nana okay na iro gamay kay nga iro at gamaya ganana ang kato iro sa US dako kistanan giduol giba pildi basta iro sa Australia makiat gipaak dialok isog kayo gamay kay iro makiat isuga makiat moto nang utana unsa may iro ang grabe may isuga moto nga anak sa katong ag-iya katong Pilipino ingon irong buang ni boss irong buang ni gano
Mga kaya, mga pagtiisugan yung mga kaya, kaya rubuang di. Ay rubuang to, kay wa may laglawg. Kanang basta malinglaw kay buang manabalik ka sa story Ay, niya. anak, ang kanang pagkuhan. Kanang iro sa Philippines, kuhan, kamay ra kayo, gisudog sako, pag ingon, Philippines, ito, ang gatong tigiya sa iro, sakas, tunga-tunga stage, gadag sako, o may dang iro, sako ro, ito, pag, Philippines, dog of the Philippines, mo to, ho-ho niya ang sako, pag ho-ho, so iro, gamay kistanan, ganak, sigay mata, terus galit na largo, magpamaak sa katong iro sa US, dako yung iro, ipaak, mas gamay yung iro, Ang gamay. Ang gamay. mo to, nang tanas lang mga kaya, unsa to iro, kay, nga na, ang tagiya nga, irong buang ni boss, Ang gaman. irong buang. Katong gamay. Oh, katang iro sa Philippines, irong buang kay, wala vlog na buang. Buli ka gano. Gananan ta. Oh, may kaon mga kaya, mo to, nabuang, irong buang itong iro sa Philippines. Oh, daot kis tanan. Ano din? Daot kis tanan ya, kagiron pa gyud. Puti isog. Ano? Nilabay bitaw layo kay nilabay. Oh, ano siya story sa mga iro mga kaya. Ni kadjen wa makita ako lang istoryahan. Thank you sa mga subscriber mga gan. Yeah. Please like. Thank you sa among Please mga like. subscriber. Please like Ano, and ayan mo sa mga share. video. Follow. Please like, share mga kaya. Thank you. Follow. Hello. Thank you. Share. Oops.